hapon sa ano atong pag-eskutan karon kining tawag ko God first. Ingon ang pulong sa Dios sa book of Matthew chapter 6 verse 30-33. Apan labaw sa tanan karian ninyo ang Dios ug pakinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Kung nakay gipangayo sa Dios igsoon, labi na sa mga naaglantaw karon sa atuang video, kung nakay gipangayo sa Dios, unahalang daw ang Dios diya sa imong kinabuhi. Unahalan sa pagpangita kay ang tanang mga butang nga imong gi-desire, ang tanang butang nga imong gipangayo diya kaniya iyarang ipakapin ba sa imo siyang unhon. Kaya ang tanang bahandi nining kalibutan na igsoon iya sa Dios. Munang unhon na to ang tag-iyas panalangin kay ipakapin niya ang mga butang nga atong gipangayo labi na nining kalibutana. Manang kana lang seek first the kingdom of God kay ang tanang butang iyarang ipakapin diha kanimo. God bless. Mayong hapon tanan.